Nunod sana sinating grabing kainit sa panahon, mga traffic enforcers sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gitugutan nga makapalandong matagkaroon og unya kung minus ang masakyanan sa kadalanan. Ania ang report. Matag alas 6 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon ang duty nila ni Roberto Lingo ug Michael Bacuerfo dinhi sa may ML Quezon Highway, partikular na sa Barangay Pusok ug Barangay Ibo. Kay natunong sa ilang shift, ang hilabihang kainit sa adlaw, muhimo sila og mga pamaagi aron malikayan nga ma-heat stroke. Say mo labad gid ang ngitag landong gamay day balik na pud. Mga mong ibot ma'am kung inom ra gyud nga tubig, mura gyud support sa among kanyo, tubig pa kay sundaron nga nay mga kuan ba stroke ba. Gipasabot ni Mario Napoli, pango sa City Traffic Management System kon CTMS sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga siya na mismo ang mihatag og pagtugot sa ilang mga personnel sa field nga makapalandong matagkaron og unya. Gawas lang buntag ka ng mga rasaor, kinahanglan mo kita magpatunga. Pero dili kinahanglan nga magpatunga, pusilong lang yun. At least mamonitor lang ni mong kasada kung sa idagat. Pinakinahanglan mapatunga pa kada. Mga kung kuhan ba sila, kanang magdaro din sila tubig. Susamang mando usab ang gipagawa sa pango sa City Toda kon City of Talisay Traffic Operations and Development Authority. Wa magkay na to sila kining gipuwersa, no, nga anha gyud sila tungasdan, pero naa sila sa daplin basta makita lang sila sa mga motorista. Sila po makita po. Yes, makakita po sila sa sitwasyon sa atong mga daan. Ang traffic enforcer nga si Ruel Villas kinsa na destino sa may South Coastal Road, mapasalamaton nga ang iyang pwesto may kahoy diin siya makapalandong. Pasilong lang yun niya, tubig lang yun permanente yun, di lang yun magpakuan ba kay init kayo niya, lisod kayo basig ma-onsata na rin niya. Kita rabay dapat nga magmonitor sa ato ang kalsada na rin niya, kita na noy tabangon. Ang uban niya mga kauban, nagsabot-sabot usab nga magbanos-banos sa pagpainit. Kaganihang alas 12 sa udto, natala ang 38 degrees Celsius nga heat index. Ug matod sa Pag-asa, ang maong sukod sa heat index ana-ana sa extreme caution. So extreme caution category, no, so posible diri ang heat stress, heat stroke o kining gitawag nato na prolong atong activity sa gawas directly sa init, kini mga heat exhaustion or heat stroke. So dapat we have to take precautionary measures ilabi na sa kainiton sa panahon. Kagahapon, natala ang labing taas nga heat index sa Apari, Cagayan nga miabot na sa 46 degrees Celsius. Wala pa man na-terminate ang tag-init sa Pilipinas. So expected nato next month, that is the hottest month. Kailangan magbantay ta because next month may kini atong ma-record na mga pinakamataas na air temperature and heat index. Uban ni Marlon Melgazo o Cleofer Lumayag, Luen Merondina. Balitang Misda.